Ginatun-an na matod pa sa Department of Justice kung DOJ ang request sa Estados Unidos aron dalhon sa maong nasod kung i-extradite si Pastor Apollo Kibuloy ug duha pa ka individual nga sama ni ining akusado. Kini pamahayag sa DOJ human nila gikumpirma ni adtong miaging Biyernes nga dawat na nila ang formal nga hangyo. Sumala kang Chief State Counsel Dennis Arvin Chan. Wala pa insaktong timeline kung kanus ang mabalhin sa korte ang request. Aron desisyonan kung mamahimong ipatuman ng extradition. Bisan dili pasab maingon karon kung ipadala na sa laing nasod si Kibuloy. Gibarugan gihapon ni Chan nga mahinungdanong musubay ang Pilipinas sa kasabutan aron dili maguba ang imahe sa nasod. Padayon sa batod pa nga musibog ang mga kaso nga giatubang sa religious leader sa mga lokal nga korte bisan o ginadungog ang petisyon alang sa iyang extradition. RMN News.